The International Training for Elders and Responsible Ones 2025, ang linangkob nga isgutanan, mahinungdanon kaayong mga aspeto sa Mateo 5 hangtod sa 7. Semana 2 nga naguluhan, ang kabulahan sa mga nagbangutan, sa mga malumo, ug sa mga madinaiton nga ginganlag mga anak sa Dios. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals. Ang Roman numeral 1 naghisgot, bulahan ang mga nagbangutan. Ang Roman numeral 2 naghisgot, bulahan ang mga malumo. Ug ang Roman numeral 3 naghisgot, bulahan ang mga madinaiton. Karon mo adto ta sa Roman numeral 1. Kini nga Roman numeral naghisgot, bulahan ang mga nagbangutan kay lipayon sila. Sa Mateo 5:4 nagingon, bulahan ang mga nagbangutan kay lipayon sila. Kini nga Roman numeral dunay upat ka mga subpoints. Ang point A ngadto sa point C mao ang una nga pagkabahin nga naghisgot ang kahulugan sa nagbangutan. Og ang ikaduha nga pagbahin mao ang point D nga naghisgot ang paagi aron makabangutan. Point A, ang pagbangutan, pagbati o pagkakita maghilabihang kaguol o pagmahay. Giinsulto ang himaya sa Dios, gisalikway si Kristo, giulang ang Espiritu Santo, naawaaw ang iglesia, nadaot ang kaugalingon ug daotan ang tibuok kalibutan. Point B, magbangutan ang balaang kabus sa Espiritu ug nagtinguha sa Dios kay wala man magtinguha sa Dios. Nisukol sa Dios ug nisupil batok sa Dios ang mga palibot, ang kaliwatan karon ug ang mga tawo sa kalibutan. Point C, sagad nga nagbangutan ang magtutuong nagkinabuhi sa realidad sa gingarian sa langit. Point D, kung kabusta sa Espiritu, magbangutan gyud ta. Roman numeral 2, bulahan ang mga malumo. Kini nga Roman numeral naghisgot, bulahan ang mga malumo kay makapanunod sila sa yuta. Mateo 5:5, bulahan ang mga malumo kay makapanunod sila sa yuta. Kini nga Roman numeral dunay unom ka mga subpoints nga gibahin sa upat ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa point B mao ang una nga pagbahin nga naghisgot ang kahulugan sa pagkalumo. Ang point C ngadto sa point D mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot ang paagi nga mahimong malumo. Ug ang point E mao ang ikatulo nga pagbahin nga naghisgot si Ginoong Hesus kay kanunay nga malumo. Og ang point F nga mao ang ikaupat nga pagbahin naghisgot ang lugwa sa pagkahimong malumo. Point A, nagpasabot ang malumo nga dili musukol sa pagsupak sa kalibutan. Kinabubuton hinuong muantos niini kun kabusta sa espiritu ug nagbangutan tungod sa makaluluoyng sitwasyon sa uban, mahimo dayon tang malumo. Point C, samtang malumo ta ngadto sa ubang tawo, makig-away gyud ta batok sa gahom sa kangitngitan. Point D, kun malumo ta kinabubot-ong muantos sa pagsupak sa kalibutan ning panahona, mapanunod nato ang yuta sa umalabot nga panahon. Point E, niingon mismo si Ginoong Hesus, malumo ko kasing-kasing. Sa pag-atubang sa pagsupak, kanunay malumo si Ginoong Hesus. Point F, makapanunod sa yuta ang mga malumo. Roman numeral 3, bulahan ang mga madinaiton. Kini nga Roman numeral naghisgot, bulahan ang mga madinaiton kay nganlan silag mga anak sa Dios. Mateo 5:9, bulahan ang mga madinaiton kay nganlan sila nga mga anak sa Dios. Kini nga Roman numeral dunay tulo ka mga subpoints nga gibahin usab sa duha ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa point B mao ang una nga pagbahin nga naghisgot sa ang kahulugan sa pagkamadinaiton. Og ang point C mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot ang lugwa sa pagkamadinaiton. Point A, si Satanas nga masupilon maoy tig
hulhog sa tanang pagsupil. Point B, alang sa gingharian sa mga langit, ubos sa langit nung pagbuot ni ini, magmadinaiton gyud ta sa tanang tawo. Point C, nganlag mga anak sa Dios ang bulahang mga madinaiton. Ang ikaduha nga semana nga naguluhan ang kabulahan sa mga nagbangutan, sa mga malumo ug sa mga madinaiton nga ginganlag mga anak sa Dios. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals ug naghisgot ang Roman numeral 1 bulahan ang mga nagbangutan, Roman numeral 2 bulahan ang mga malumo, Roman numeral 3 bulahan ang mga madinaiton. Daygon ang Ginoo.